Pahimangno, magbantay ni ining grupo nga mangingganyo nga mutanyag sa ilang mga produkto nga libre apan pabayron di ay sa mas taas nga presyo inig kahuman. Sama ni ining nasakpan ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa Barangay Busay diin iyang gipang badlong o gipang abog ang grupo sa kalalakinan nga nanghagad sa mga motorista nga mukuha og sabon. Matud pa nga dugay na siyang nakadawat og mga reklamo mahitungod sa ilang gihimo nga parahon ang mga motorista kay danihon sa pagkuha sa ilang produktong sabon. Magpailamatod pa sila nga kadugo o paryente sa mga tao nga ilang istoryahon ug kun makumbinsi na pabayron dayon og mas mahal nga presyo sa sabon. Bisan pa sa pagbadlong kanila sa mayor, mibalhin lang kini og dapit ug nasita na usab mismo ni Raquel Arce ang pangu sa Cebu City Transportation Office. Ang grupo magdala-dala og puti nga sakyanan nga maka-obstruct kuno sa trapiko ug ang ilang pag-atang sa mga motorista. Wala gihapon mo patuo hangtod nga gioperasyonan na sila sa mga pulis o gida sa presinto alang sa investigasyon. Moabot sa 18 ka mga lalaki ang nada sa presinto sa kapulisan o giingong dili kuno sila mga taga Cebu.